Sure jud ko din napita nani daghang isda. Mantag mahawa dayon ni si Kwan oy. Montenegro oy, dugaya pa mahawa na nila oy. Pagka tinawa, tinawa. Pagalinaw. Yan, balinaw kayo, pag nag-ambak ni mo sa laon kas buhaya. Dako iba ba? Nagbandi ng media sa una o dito. Lagoy-lagoy mo? Oh, desa nagbandok ni sa mga lumot. Mao. Na, delikado kanang kanang itong mga kanang ganing mga kuan ganing kanang Lingaw-lingaw na nato ni kay katawo ilan jud kap. Una ginaw na siya dito kuna una. O pa sa kada sa kuha ganing ninaog ko. Gatas ang dayon. Ginaw ka na hindi niya wala na din. Yung hindi wala na. Pato sa siguro malubak na sa barko. Nasa kapitan ko kay? Wala. Wala man. Wala na kay motor. Bahay to Surigao siguro. Oo. Hay nako. Kaluoy sa nabiyaan. Picture lang tani.